Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Di mahimo ako ra. Dili na mahimo. Kaya ako bayay mo pahimugso sa atong munyeka. Mao nga ato ning munyeka. Sige, Ato, ha? sige. Sugot na lang ko. Atong duha ang munyika. Kana. Mao na Mateo. Ato rang duha ang munyeka. Ani, naku, tupad ni mo nga. Unsa? Di ka sugot? Nganong mutupad naman kanako? Nganong Mateo? Bantayan akong munyika. Ikaw pud. Kabuotan nimo Mateo. O sige. Musugot ko nga mutupad ka nako sa paghigda. Yay! Bantayan jud nako akong munyika. Dako na ang imong tiyan, Sara. Hapit na ko makakita sa akong apo. Sige bitong hikapon ni Mateo ang akong tiyan ma. Sigihan yaghangyo nga mugawas na ang among munyeka. Mateo, may saktong panahon sa paggawa sa bata. Unsa na, ma? Siyam ra kabuan ang ipuyo ni baby sa tiyan sa iyang mami. Mausap na'y mahitabo sa inyong baby. Akong munyika, ma? Huwag yun ay kamalimot sa munyeka. Ganahan gyud ko tanaw sa munyika nga tinuod jud mo hilak, ma. Mukatawa, unya, mukatawa pa jud. Unya, lakaw pa jud. Imo niya nang masaksihan, anak. Inigawas na sa baby. Munyika lagi, ma. Na, masuko ra ba na siya glalison ma? Maugyo yang gipaabot ang usak ka munyeka. Ako jud bantay akong munyika. Onya, ikaw mo patutoy. Tutoy? Ikaw ba'y mo patutoy? Unsa na tutoy, ma? Kinahanglan ba nga pagkanoon man ang munyeka na kinahanglan siyang milk gikan sa iyang mama. Huwat ko human siya tutoy. Imo gyud ay gipaabot ang munyeka. Ganahan ako kita sa akong munyika. Anton, unsa man? Wa gi promotion nga gi-offer sa imong inahan? Wa pa gyud. Pangayo Unsa? Tingalig tungod kay busy si mama nimo. Nalimot na lang siya sa paghatag nimo promotion. Pangayo Ako suwayan. Unsay suwayan? Kulita ang imong inahan. Aron ikaw na sa iyang huna-hunaon. Pangayo gyud ang imong promotion. Ikaw lang gihapoy mo luto bisag dako ka nagtiyan. Ganahan man ko ma. Wa baya gyud ka pugsa sa paglihok ha, Sara. Tingalig usay mahitabo nimo. Nagmatngon man sad ko ma. Basta wa ka baya puwersa ha. Hinuon, gusto sab kong ikaw mo ay muluto kay ganahan ko sa imong timpla. Pero dako naman na ang imong tiyan. Kinahanglan ka nagpahuway. Ayaw ka balaka ma. Si Mateo mo akong gihuna-una. Tingalig dili unya siya ganahang mukaon. Makasabot ra na si Mateo, Sara. Nagkinahanglan ka nagpahuway. Daghan kayong salamat sa imong concern ma ha. Ayaw ka balaka. Ampingan ko ang imong apo. Dako naman dayong tiyan ni Sara, no? Unya, di ka mauwaw? Mama sa doy. Nakonsensya ka? Imong tulubagon, wa ka mangunay og pasan.
Sa higayon nga mataw ang bata, musamot gyud pagtulisok ang imong tanlag. Wa kay kasing-kasing nga pagkaamahan. Ma, ilhon ko ang bata. Hilom diya, oy. Mahimong, di ko nimutuan sa pagkakaroon. Kaya wa pa man ko kapakitang kamatuuran sa akong gisulti karon. Pero deep inside, ma, naibaw ko sa kong kaakuhan nga to sa kong anak. Kana kon mo tuo pa si Sarah nimo, imo na siyang gipasakitag maayo. Ma, Husto tuod. Asa man ka magtulganan. sa akong mga bro, ma, Tingalig duda na si babay nga mangita nimo ha. Babay nga imo na sang gipamabdusan. aw na pa man si Bugart mga mao'y musaw. Unsa? Joke na to, ma, eh. Ma, going straight na ko. Labi na gyud nga doon ako'y trabaho. Ayaw kalimot sa akong gipina nimo. Dili kadtong babay nga imong gidasa kasal ni Sarah ang imong dadon dinhi. Dili gyud ko makadawat niya. Dili kadtong babayhana ang angay nimo. Unsa naman si Sarah? Wa na'y gawas-gawas sa ilang kwarto ni Mateo? Nangi mo sa pagawson. Natuwa mo nitong lami. Sa ilami, Ops. Layo ta kamay. Stansya ta. bantay lang gid ka na ako, Bugart, ha? Hmm. Dako na biya kagsaan ako, ha? Pimisahan ako nimo. Ha? Ikaw ba? Giyon sa man yung pagkarga sa mama bahay ni Imi. Karga. Si Karga. Karga ko taon. Gusto na, Bugart. Unsa man? Si Sarah gyapon nagluto sudan? Mintras wa pa sa mga anak, siya mo kunin mo nuto tungkol ni Mateo. No. Sukari ko, bi. Naaram din na. Gigutom rin ka kay... Naong naman, gigutom. Dungal na tagaon. Huwag yun noon ko makasulti sa kong tuyo ni mama da. Sa sapot na mo sa mama. Uy, murag gawas man si Sarah gikan sila kwarto. Budali ko tago. Kinang magkasulti ming doha. May untag di kauban si Mateo. Ako pag yung nalimtan ng akong vitamins. Mayo gani kay gipahinumduman ko ni Mateo. Dako naman na imong tiyang, Sarah. Unsa ka? Kano sa ka mga anak? Sa may labot nimo. Ako mo'y amahan sa imong gimabdos. Tingaling nalimot ka. Abi kay may miangkon naman sa imong kabuang? Libre ka na mo angkon nga imong anak ang akong gimabdos? Kitsa pamde. Si Mateo na'y amahan ining akong gimabdos, Anton. Naibaw ko. Gusto ko lang muli kay sa kaisog sa imong amahan. Pero ako mo'y amahan. Ano ni amang ka? Wa ka pa ka na si mong girlfriend? Mianhi ko kay gimingaw ko nimo. Tell it to the Marines, Anton. Dili ka mutuon ako? Unsaon man ako pagtuo sa usa ka tawo nga way baruganan, ha? May imong gipaangkon ko ni Mateo ang imong gimabdos. Pero inig katao sa bata, ako gyud siya ang kunon nga akong anak. Mahimo bang mapahawa ka sa akong atubangan? Giluod ko nimo. May mo bang muhikap sa imong tiyan? Suy! Mubiya na ko din eh. Kadiyot lang ha. Muhikap lang ko sa akong anak. Gusto ka makita ni Mateo? Di lang ko mamugos. Di ko gusto nga masamok pa si mama. Sige na, bulakaw na ko. Salbahis ka dyan, Anton. Dugay lagi ka balik. Ako lang gipananaw ko na wala ba'y hugaw ang kusina. Sa'yo ba nang magpaluto si Mama una siya mo trabaho? Suko ka? Wa man. Suko ka, uy. Wa lagi. Sige na, mga tuwag na ta. Dinibrad na ko, Anton. Ambot lang. Sunod, kita ka, Brad na ko, Anton. Tawga ko, ha? Kumo imong kamot, oh? Tawa, suko, jud ka. Mateo. Pagkaanugon nga dili ikaw may nakaangkon sa utok ni Anton. Dito ka gikan sa inyo, no? Nagko ako gilisan. Unya, imong gisunod ang akong gisugo nimo. Ha? May gisugo ka na ko? Ang pagpangayo di sa imong promotion. Misuod na sa mama sa iyang kwarto eh.
Wag yun mo adto, Tingalig lain ang imong giuli sa inyo. Tingalig gusto kang mukorte sa asawa sa imong manghod. Dako nagtiyan, di na pwedeng kurtihan. Umay mo ba? Ayo ipamugos na ako katong babayana. Hapit na ko pulig pinaabot, Anton. Kung kanus amo uminto ang imong ihatag nako. Ako na mibayad sa abangan ng boarding house. Sa pa man day gusto nimo? Wa ka pa gihatag nako, ha? Wa para ba gyud? Para sa akong loho. Hoy, dili baratuhon ng imong gikatipon dinhi, no, Anton? Kinahanglan nga imo kong tagbawon parihas sa akong pagtagbaw nimo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!